para ni sa mga kuan guys, kining istorya na ko para na sa mga estudyante. Kamo ga eskwela karon guys, dapat magtinarong mo guys kay kana kay pa-eskwela mo sa inyong parents. Kailangan ninyo eskwela yung tarong dili ilalim magtrabaho guys, sakripisyo sa inyong ginikanan para maka-eskwela mo tarong o makahuman mo eskwela, maka-graduate para makatrabaho mo tarong pod nya. Ako guys, lahi ng pagsisi karon guys, mo ni akong trabaho karon guys, janitor na lang. Huwag ko'y mahimo kay eskwelaon sa una mayabas man magbarkada na yabuyab anan karon na minyo na nanay mga pamilya mo nang lain ang pagsisi nya. Kamo dra mag-eskwela jud magtarong o tabang sa iyong pamilya o iyong mama o iyong papa. Tanawa kong trabaho guys, ani sa mag-eskwela magtarong kay kani ano yung mapan guys, manumano na guys ni paingon at tumoy ara guys, napadlapa jud ang mong mapan muna nga eskwela yung magtarong o maura to. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Thank you.